Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Ping, kinilay atong... Oh, uy. Hain naman tong tawhana. Ping! Hain man ka, Ping! Itago! Unsa? Ngano gutaong nitago man ka? Hadlok mo nimo! Oh, nganong nahadlok man ka nako, Ping? Og hain man ka tago. Imo na kuting bason! Nayabag. Gawas diha, oy, kung hain ka magtago, oy. Tabangi kong pahimutang ining banig ilawom sa mansanitas kay ipagawas ko na tong mga pagkaon. Banig mong dagrin? Kay unsa man di mong pagtuo, Ping? Abi na kong sundang! Indutan niya itong kahintang ring ay marunta ni ka-picnic. Ay, Ping, oy. Bugnaw kayong hangin din, he. Oo, ni apay daghang sabaw, oh. Oh, higop pa. Abi bayag na kong nasuko kaganiha nga nagabsa na kong apil lamisa. Ambot bitaw. Wa man ko masuko hinoon. Kalamig yun sa sabaw sa tinuwang manok Bisaya. Lamisa king adobo. Oh, lami man gyud ko mo adobo, Ping. Salamat king ha. Nga wa ka magkuha og sundang para tigbason ko. Ay, usa sa tingali nas akong nakatunan atong lockdown, Ping. Nga mas importante ang maayong pagsinabtanay kaysa bisan unsang butang. Oo, ngano ka? Katawa lang ko. Unsa may imong gikatawan? Ganiha ba pagkakita ni mong gianay atong hagdanan? Kuya kay naabtan ni mong nahuna. Aw, matintal man gyud ta. Doon naman yung mga tentasyon, Ping. Pero sa imong pagpasabot nako, nakasabot na sad baya ko dayon. Di baya parehas una nga maabtan pagpila ka adlaw una ko makasabot. May adlaw lang, buwan yun. Panilabot sa kulata o yaw-yaw. Bas, dili na mahitabo, Ping. Hinawat pa unta. Gwapuhan ako sa inyo nga, kuya. Bago naghagdanan. Naanay kayda-kayda. Ug naay mga tanong nga gipampatong. Ginindot at kas picture long, din cellphone sa. Mas nindot pag yun is personal. Oh, patuwanan ko, kuya. Usa man na inyong gitanaw. Tanawa, Fadero? Bago ng bahay nilang kuya. Oh? Ang kay daragid ang hagdanan mo ay bago na pa din kay gianay na mo gusto nga mong hagdanan nga kawayan. Akong gilisan og kahoy. Giapil na sa nakong taod ang og kayda nga gamay. Unya, gipamutangan sa din akong milagring og mga misitas. Nindot sa tanawon pod. Mao man ni ang gipangandoy nga bahay ni mama, oh. Ha? Bahay bakasyonan sa bukid. Nangandoy ki si mama mag-ingon ini. May pagkabahay kubo ang porma. Unya, may mga tanom sa palibot. Lawgawa ko day, Fader. Ganahan na imong mama og kinabuhing probinsya? Sayang nga sa? Sayang nga. Sayang! Wa siya makapamana og taga-probinsya ba? Uy, naon sa magano eh. Naon sa mga nagtukan ka? Pagkuha palihog og tubig, Lolong. Pagdali. Hey, ikaw no, careless, gid kayo ka.
Mayo kani wa ka masibat pagsulti nga sayang wa magkadayon sila si Kuya Piping o ang mama ni Father. Tawgawa bitaw. Siga laging mata ni Kuya Piping. Hapit na gud mo gawas para mutusok na ko. May na lang, natabukan ra siya. Maayo din na matabukan. Aw, di, good. Pero arang-arang na lang nga natabukan siya. Kaysa ni gawas gud ang iyang mga mata. O nitusok na ko, mas kuyaw to. Dagan ang ginindutan ning atong bagong purmas bahay Gring. Kay ako man gipakita sa picture. Kinsa mang naghanaping. Si Padre James, si Lolong, si Brad Jacob. Brad Jacob? O katuba akong amigo nga sa Kristan Mayor sa katedral sa syudad. Nagchat man mi, unya ako siyang gisindan og picture. Nanghambog man rin ko sa akong binuhat nga kayda og kuan hagdanan. Abot di ay kag panghambog sa syudad. May gani kay wa ni mo sendi si Angela. Wa ra to'y pakapin pagkasulti, ha? Sigurado ka, ha? Ay o lagi. Bitaw, Gring. Imong gisendan si Angela. Wow, uy, nausa. Sigaw gina na yung ilong. Unsa man di ay? Ay, pagkakita ni Padre sa picture ba, Oh, ingon siya. unsa man? Nangandoy sa kuno iyang mama og ingon ini nga balay. Oh, Oh, namuha ka, Gring. Day, Gring, murag nagpagtintal na ka, Gring. Padong nakapagtintal. Kurusi akong Oo, agtangping. Kasa nga sa mahanog sa anog sa Espiritu Santo. Oh. Okay na kuping. Ay, salamat. Ganong nakaingon man si Father Anaping. Nga nangandoy iyang mama og ingon ining bay. Oh, basig nakahisgot yang mama. Wa na siya laing gisulti. Wala mo to. Unya, ni unsa man ka? Oh, tadukan ko. Nindota din ni Sky Dagring, oh. Bugnawas hangin. Ug klaro kayong mga bituon sa langit ug ang buwan. Oh, Magsilpi ta, Gring. Dali ring. Silpi. Oh, ha? Nindot na to tanawon, Gring. Uy, ngayon kita, Gring, na. Background na to ang langit nga puno sa mga bituon ug ang buwan nga gisugdan nagsalipod sa mga panganod. Oh, lain sa purma, Gring. Are na sa taspikas atubang background na sa natong kayda nga puno sa mga tanom. Tanawag Gring. Kanindot na tanawag Gring. ay, mao sa tingali di gipangandoy nga kinabuhi ni Angela kani Adtoping. Ayaw lain na pagsabot ha. Na malandong malanggod ko ganida. Tingali atong panahon nga kamo pa. Nangandoy siya og kinabuhi uban nimo nga ingod ini dinhis probinsya. Ingod ini nga bay. Simple lang ang pagpuyo. O galing lang kay wa mo magkadayon. Kay wala naman kong balik niya. Ngano gid ay nga wa naman nimo siya balikaping. Tungod lagi nimo. Nabalhin na biya akong pagtanaw nimo. Ay ka-OA baya nato ping oy. Ludon man sa mga batan-on nato. Kay tinuod man bitaw. Pero ngano man yung nabalhin man ako imong pagtan-aw be. Imposible sab nga imo dayon siyang gibaliwa diha. Diha dayon. Nahigog makamangyud ka ni atong panahon na. May hinungdan ka gyud ping.
Wagod ka siya sa nimo. Taga-syudad siya. Arangan og kahimtang. Nagtuo ko nga dili siya mabuhi ning dapita. Nagtuo ko nga dili niya madawat ang kinabuhi din sa bukid. Nasaan mo ingon ini nga kananan sa probinsya, Felipe? Oh, wow, eh. Karindiri lagi pinakadakong kananan dito. Ay, pero doon na may mga sinihan. Pareha sinihan din, he. Oh, Wow, eh. Ang sinihan dito, kanarang sa Vitamax, unya, papitahan. Muna na among sini dito. mingaw day sa inyo? Oo. Abinas bungtod sa among ipuyan. Wapay kurinti mga bay. Ang mga pustiras kasadang duna. Hala no? Moto'y hinungdan nga nagtuo ko nga dili siya mabuhis probinsya. Kay mingaw pa man ko dinhi sa una. Dili parehas karon nga mura-mura na lang sab sa syudad. Mao na. Pero wag gyud nimo siya pangutan aping. Nihukom ka lang base sa inyong panagsulti. Oo, ug tingali nasayop ko. Pero dili gyud siya akong kapalaran gring ikaw gyud. Aw, hinuon. Mao nga dili na ta magpaapekto sa nilabay na. Kay bisag kung saon pa nilabay naman to. Igo na lang tas pagbalik lantaw. Amen. Uy, mayo ka ikaw rang usa ang mianhi. Wa ka na magdaog laing tao. Ikaw gid ba? Sino'y piping imong ipasabot unsa? Aw, wa ra manggod ko'y gipasabot. Wato na ko dada sino'y piping kay tulo ka adlaw ko din eh. Ay, salamat sa Diyos. Salamat in taon, madugay-dugay ka. May tambungan kong mga meeting ma. Uy, way kaso. Ang importante nga ani ka matugsod sa tulo ka adlaw. O suman, kuyog ta, inigbalik na ko sa probinsya.